Hello palangga! Welcome to Teacher Lynn's class. Karong adlaw atong hisugutan ang mother tongue sa ikatulo nga quarter. Kini ang goals nato karong adlaw. Paggamit sa mga pahayag nga angay sa grado nga may kalabutan o magpakita ang kaugalingong obligasyon, paglaom, pangandoy. Pag-ila sa insakto nga pamaagi sa pag-istorya base sa nagkalain-lain nga mga katuyuan. Andam na ba ka? Sige, magsugod na ta! Para sa atong review, tan-awa ang hulagway ug ang pahayag nga nakasulat. Ihanay ang mga panghitabo o butangan sa numero 1 taman sa 4. Kini ang mga hulagway ug ang nakasulat nga pahayag. A. Pag-uli sa balay, nagluto dayon siya sa piniritong isda. B. Giandam dayon niya ang pagkaon sa lamesa. C. Nagdungan pagkaon ang tanang miyembro sa pamilya. D. Usa ka buntag sayo nagmata si Nanay Elsa para moadto sa merkado. Asa ani nga mga letrang A, B, C ug D ang unang numero o number 1 nga nahitabo. Ang number 1 kay letrang D. Usa ka buntag sayo nagmata si Nanay Elsa para moadto sa merkado. Unsa nga letra ang number 2? A. Pag-uli sa balay, nagluto dayon siya sa piniritong isda. Unsa nga letter ang number 3? B. Giandam dayon niya ang pagkaon sa lamesa. Unsa nga letra ang number 4? C. Nagdungan pagkaon ang tanang miyembro sa pamilya. Balikan nato ang mga numero. 1. Letrang D. 2. Letrang A. 3. Letrang B. ug 4. Letrang C. Sakto ba ang imong mga tubag sa review? Good job, palangga! Karon, sugdan ta ang atong leksyon. Ang unang goal nato karong adlaw, paggamit sa mga pahayag nga angay sa grado nga may kalabutan. Mapakita ang kaugalingong obligasyon, paglaom, pangandoy. Karon, magbasa kita og istorya. Pero sa dili pa ta magbasa, atua sa ning basahon ang mga pangutana. Kahibalo ka ba nga ang pangandoy o wish, usa ka hugot nga pagbati sa usa ka butang nga imposibleng mahitabo o imposibleng mahitabo diha-diha dayon? Kahibalo ka ba nga ang paglaom o hope, usa ka pagbati o pagdahom nga makabot ang usa ka butang sa umaabot? Kahibalo ka ba nga naay kitay mga obligasyon? Ang obligasyon mao ang mga lakang nga angay pagabuhaton para makabot ang mga paglaom. Karon, sugdon ta ang pagbasa sa istorya. Usa ka adlaw, ang managsuon nga si Ruben, Romel ug Ruby May nag-atang sa paglakaw sa ilang amahan paingon sa trabahoan. Nangutana si Ruby May, "Unsa inyong gusto inig kadako?" Ang tubag ni Kuya Ruben, "Pangandoy nako matuyok ang tibuok kalibutan. Naglaom ko mahimong usa ka driver, pariha ni Papa." Ang tubag ni Romel, "Ako bin, nangandoy ko magpuyo sa usa ka palasyo. Naglaom ko mamahimong usa ka inhenyero." Nangutana si Kuya Ruben, "Nganong naglaom ka mamahimong inhenyero?" Ang tubag ni Romel, "Gusto ko nga mamahimong inhenyero kay para ako na dayon ang magpatukod sa atong balay ug dili na dayon ta mag-abang sa balay. Ikaw, nganong gusto man ka mag-driver pareha ni Papa?" Nitubag si Kuya Ruben, "Gusto nako nga mag-drive og sakyanan pareha ni Papa,
aron makatabang sa mga tawo paghatod sa ilang adtuan. Niistorya si Ruby May. Kinahanglan magtarong gyud ta pag-eskwela aron sa hinay-hinay makabot nato atong mga damgo sa kinabuhi ug aron dili kini magpabiling pangandoy lamang. Ning tubag si Kuya Robin. Oo, maningkamot gyud kita sa pag-eskwela aron makatabang kita sa atong ginikanan ugma sa atong pagdako. Mga bata, atong balikan ang panag-inistoryahanay nila Ruby May, Robin, ug Romel. Ang duha naghisgot bahin sa ilang gustong mahitabo apan imposibleng mahitabo. Ang gusto nga ilang gihisgutan mao ang gitawag nga pangandoy o wish. Ang isa ka pangandoy o wish gusto mahitabo apan imposibleng mahitabo o dugay kaayo mahitabo. Dinhi sa mga istorya, naghisgot na usab ang duha, si Romel ug si Robin, bahin sa ilang gusto sa ilang pagdako. Mao kini ang gitawag nga paglaom o hope. Ang paglaom o hope ang imuhang gusto nga mahitabo sa imong pagdako. Ang katapusan nilang hisgutan mao ang ilang angay nga buhaton o obligasyon aron kining tanan ilang makab-ot. Ikaw, unsa man ang imong pangandoy, paglaom ug obligasyon para mahitabo kini? Atong gamiton ang mosunod nga mga pulong sa pagpahayag sa kaugalingong obligasyon, paglaom ug pangandoy. Pananglitan. Naglaom ako nga mamahimong enhenyero. Pangandoy nako nga makasuroy sa tibuok kalibutan. Kinahanglan nako nga magtuon og maayo para makabot nako ang akong mga gilauman. Dinhing dapita, ilha ang mga hulagway o picture. Isulat kung kini usa ka pangandoy o wish, paglaom o hope, ug obligasyon. Number 1. Gustong mahimong seaman. Unsa man kini? Pangandoy, paglaom, o obligasyon. Ang saktong tubag, paglaom. Number 2. Gusto makalupad. Unsa man kini? Pangandoy, paglaom, o obligasyon. Ang saktong tubag, pangandoy. Number 3. Gusto magdula og mudagan nga teddy bear. Unsa man kini? Pangandoy, paglaom, o obligasyon. Ang saktong tubag, pangandoy. Number 4. Nagtuon pag-ayo unsaon pagbasa. Unsa man kini? Pangandoy, paglaom, o obligasyon. Ang saktong tubag, obligasyon. Number 5. Gusto mahimong doktor. Unsa kini? Pangandoy, paglaom, o obligasyon. Ang saktong tubag, paglaom. Natubag mo ba og sakto ang mga hulagway? You're a star! Karon, basaha ang mga pahayag. I-type ang letra sa imong hustong tubag. Una, gusto nako tambalan ang mga masakiton. Hilabi na katong mga tawo nga walay kwarta. Naglaom ko nga mamahimong A. Abogado, B. Artista, C. Doktor, D. Pulis. Unsa man ang saktong tubag? C. Doktor. Number 2.
Gusto nako makatukod og dagko nga mga buildings og mga tulay. Naglaom ko nga mamahimong A. Accountant, B. Magtutudlo, C. Mekaniko, o D. Inhenyero. Ang saktong tubag, D. Inhenyero. Number 3. Nangandoy ko nga makalupad sa panganod uban sa mga langgam. Ang akong pangandoy blank nga mahitabo. A. Imposible, B. Maayo, C. Nindot, D. Posible. Ang saktong tubag, A. Imposible. Number 4. Kay gusto man ko makadawat og medal sa klase, kinahanglan nako nga A. Magtuon og maningkamot, B. Magtan-awa lang sa TV, C. Magpasumangil og trabaho sa assignment, D. Magdula og Mobile Legends human sa klase. Ang saktong tubag, A. Magtuon og maningkamot. Number 5. Isa niini ang kinahanglan buhaton para dili masakit sa dengue. A. Maligo sa dagat, B. Magpuyo sa balay, C. Magdula sa gawas, D. Manglimpyo sa palibot. Ang saktong tubag, D. Manglimpyo sa palibot. Natubag mo ba ang mga pangutana? You earned a gold star, palangga! Kini ang ikaduhang goal nato karong adlaw. Pag-ila sa insakto nga pamaagi sa pag-istorya base sa nagkalain-lain nga mga katuyuan. Sa pagpakig-istorya sa uban nga tawo o sa grupo sa mga tawo, adunay nagkalain-lain nga pamaagi ni ini og nagdepende sa mga musunod. A. Katuyuan. Unsay tuyo sa pagsulat? Magpahibalo, magtudlo, mag-agni o mag-awhag, maghatag impormasyon. B. Grupo sa mga tao nga giistoryahan o naminaw. C. Tema, ang gihisgutan. Sama sa mga tagsulat o author, aduna usab silang mga katuyuan sa ilang pagsulat. Magpahibalo, magtudlo, mag-agni o mag-awhag, maghatag impormasyon, maghatag og lingaw, og uban pa nga mga katuyuan. Pananglitan, ang katuyuan sa tagsulat o author kay magpahibalo. Alang sa kasayuran sa tanan nga mga ginikanan og mga magtutuon o estudyante, ang school year 2020 to 2021 magsugod sa October 5, 2020 nga mao ang petsa nga gitakda sa DepEd. Mauusab kini ang pananglitan kung ang katuyuan sa tagsulat o author kay maghatag og impormasyon. Tungod sa pandemya, ang atong gobyerno naghatag og kahigayunan sa mga tawo nga nagpuyo sa syudad nga gusto muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron didto na mo trabaho og magpuyo. Mga bata, basaha ang seleksyon. Tubaga ang mga pangutana bahin sa seleksyon. Iligan. Kaniadtong unang mga panahon nga lumad pa ang namuyo sa bukid, kung sila mulugsong paubos sa kapatagan, mutubag sila sa mga taong mangutana kung asa sila paingon og ilig. Ang kahulugan sa sulting ilig nga sila mutugbong o mulugsong sa patag. Usa ka adlaw ni ana, ang mga Kastila nga gabantay sa ibabaw ni adtong bag-ong abre nga luna nakatagbo og usa ka lumad. Kini nga lumad usa sa mga sakop ni Sultan Mangkubayan nga taga Hinalihan. Gipangutana siya sa mga Kastila kung unsa ang ngalan sa maong dapit. Abi man kadto sa lumad
nga gipangutana kung asa siya paingon. Ang tubag lang usab sa lumad nga ilig. Ang buot niya ipasabot nga siya mulugsong paubos sa patag. Wala man lagi sila nagkasinabot tungod kay pagtuo usab sa Kastila nga ang ngalan sa mong lugar ilig. Kadugayan, ang mga Filipino ug mga Kastila nga nagpuyo ni ining lugara, naanad na lang usab sa pagtawag sa lugar og ilig. Hangtod nga ilang gibunyagan ang mga dapit og ngalang iligan, nga ipasabot tugbunganan o lugsunganan sa mga lumad nga adto nagpuyo sa taas o taga-ibabaw. Mga pangutana. Number 1. Unsay buot ipasabot sa ilig? A. Musaka, B. Mutugbong, C. Muambak. Ang saktong tubag, B. Mutugbong. Number 2. Kinsa man ang wala nagkasinabot sa istorya? A. Pulis ug lumad, B. Pulis ug Kastila, C. Kastila ug lumad. Ang saktong tubag, C. Kastila ug lumad. Number 3. Nganong wala man nagkasinabot ang Kastila ug lumad? A. Kay lahi man ilang lingwahe, B. Kay lahi man ilang direksyon, C. Kay lahi man ilang pangutana. Ang saktong tubag, A. Kay lahi man ilang lingwahe o pag-inistoryahanay. Number 4. Base sa istorya, unsang klase nga lugar ang iligan? A. Anaa sa bukid, B. Patag ug ubos, C. Daghang tanom. Ang saktong tubag, B. Patag ug ubos. Number 5. Unsay hinungdan nga natawag ang atong syudad og iligan? A. Tungod sa wala pagkasinabot sa lumad ug Kastila, B. Tungod sa kadaghang negosyo sa lugar, C. Tungod sa produkto nga makita sa lugar. Ang saktong tubag, A. Tungod sa wala pagkasinabot sa lumad ug Kastila. Dugang pangutana. Unsa ang katuyuan sa tagsulat o author sa seleksyon nga iligan? A. Paglingaw, B. Pagpahibalo, o C. Paghatag impormasyon. Ang saktong tubag, C. Paghatag impormasyon. Karon mga bata, basaha ang seleksyon. I-type o isulat ang letra nga nagsulti sa katuyuan sa tagsulat o author. Mamili sa A. Magpahibalo o magtudlo, B. Maghatag impormasyon, C. Mag-agni o mag-awhag, D. Maghatag lingaw. Number 1. Nag-awhag ako kaninyo sa pagtanaw sa pag-indigay sa pag-awit o singing contest nga pagahimuon sa atong plaza karon sa umaabot nato nga kapistahan. Hinaot nga makatambong kamo niini aron mabibo kini nga okasyon. Unsa man ang tuyo niini sa tagsulat o author? A. Magpahibalo o magtudlo, B. Maghatag impormasyon, C. Mag-agni o mag-awhag, D. Maghatag lingaw. Ang saktong tubag, C. Mag-agni o mag-awhag. Number 2. Si Ana nagpatudlo sa iyang mama kung unsaon ang insakto nga paghugas sa kamot. Miingon iyang mama, sige, ang imong buhaton mao kini. Una, basaon sa tubig ang imong kamot. Ikaduha, sabunan kini. Ikatulo, kuskuson pag-ayo aron mawala ang mga hugaw. Ikaupat, samtang kamulo sabon, mukanta sa happy birthday. Unsa man kini? A. Magpahibalo o magtudlo, B. Maghatag impormasyon, C. Mag-agni o mag-awhag, D. Maghatag lingaw.
Ang saktong tubag, A. Magpahibalo o magtudlo. Number 3. Ang iro usa ka suod nga higala sa tawo. Andam kini nga magbantay sa atong seguridad sa balay. Musunod kini sa unsa man ang sugo o ipabuhat kaniya. Aduna kini kinaiya o batasan nga magprotekta sa tawo nga maoy nag-atiman kaniya sa bisan unsa nga delikado nga sitwasyon. Unsay katuyuan sa autor o tagsulat? A. Magpahibalo o magtudlo. B. Maghatag impormasyon. C. Mag-agni o maghawag. D. Maghatag lingaw. Ang saktong tubag, B. Maghatag impormasyon. Number 4. Para kanunay nga himsog o healthy ang atong lawas, mao kini ang buhaton. Ehersisyo kada adlaw. Maligo adlaw-adlaw. Mokaon og mga pagkaon nga puno sa sustansya. Unsay katuyuan sa tagsulat o author? A. Magpahibalo o magtudlo. B. Maghatag impormasyon. C. Mag-agni o mag-awhag. Or D. Maghatag lingaw. Ang saktong tubag, A. Magpahibalo o magtudlo. Number 5. Base sa report sa DOH, nagkadaghan ang mga natakdan sa sakit nga COVID-19. Tungod niini, kanunay nila gipahinumduman ang mga katawhan nga sundon ang mga health protocols sama sa pagsuot og face mask labi na kung muadto sa gawas, kanunay nga paghugas sa kamot, sundon ang social distancing. Kining tanan nga mga pahimangno kinahanglang sundon aron malikayan ang pagtakod sa mao nga virus. Unsa man ang katuyuan sa tagsulat o author? A. Magpahibalo o magtudlo. B. Maghatag impormasyon. C. Mag-agni o mag-awhag. Or D. Maghatag lingaw. Ang saktong tubag, B. Maghatag impormasyon. Natubag mo ba nga sakto ang mga pangutana palangga? Nice one! Remember, mao kini ang atong nakatunan karong adlaw. Paggamit sa mga pahayag nga angay sagrado nga may kalabutan, mapakita ang kaugalingong obligasyon, paglaom, pangandoy. Pag-ila sa insakto nga pamaagi sa pag-istorya base sa nagkalain-lain nga mga katuyuan. Nalipay ako kay aniya ka sa atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat!